December 19, 2023, Adlawng Martes, ang ikatulong simana sa Adbento. Ang unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya dahay usa ka tawo nga ginganlag Manoa. Tagalungsod siya sa Zora ug sakop sa banay ni Dan. Wala gayud manganak ang asawa niya. Mipakita sa babay ang anghel sa Ginoo ug miingon, "Wala ka manganak, apan karon magmabdus ka ug manganak og lalaki. Ayaw gayud pag-inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog o pagkaon sa bisan unsang kalanon nga gidili. Tungod kay magmabdus ka og manganak og lalaki. Ayaw gayud patupihi ang iyang buhok, kay sukad gayud sa iyang pagkatao. Ihalad siya ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo. Siya maoy muluwas sa Israel, gikan sa mga Pilistihanon. Unya milakaw ang babay, o giingnan niya ang iyang bana. May tao sa Dios nga miduol kanako, ug makahadlok ang iyang panagway sama sa anghel sa Dios. Wala ako mangutana kundiin siya gikan, ug wala usab siya mutug-an kanako sa iyang ngalan. Apan gisultihan ako niya nga magmaptus ako og manganak og lalaki. Giingnan ako niya nga dili ako mag-inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog, ni magkaon og bisan unsang kalanong kinadili. Tungod kay ang bata ihalad ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo sa tibuok niyang kinabuhi. Ang babay nanganak og lalaki o ginganlan niyag Samson. Ang bata mitubo og ang Ginoo nagpanalangin kaniya. Ug ang espiritu sa Ginoo misugod pagahom kaniya, samtang didto siya sa kampo sa Dan, tunga-tunga sa Zora ug sa Istaol. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsoryo. Puna ako sa imong pagdaig, ug awitan ko ang imong himaya. Puna ako sa imong pagdaig, ug awitan ko ang imong himaya. Pagpakahimog akong bato nga dalangpanan, usa ka kuta nga maghatag kanako og kasiguruan, kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Dios ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Puna ako sa imong pagdaig, ug awitan ko ang imong himaya. Kay ikaw ang akong kilauman, o Ginoo, ang akong gisaligan, o Dios, sukad sa akong kabatanon. Diha kanimo nagasalig ako sukad sa pagkatao, gikan sa tiyan sa akong inahan. Ikaw ang akong kusog. Puna ako sa imong pagdaig, ug awitan ko ang imong himaya. Maghisgot ako sa gamhanang mga buhat sa Ginoo. O Dios, magsugilon ako sa imong ulusahong katarong. O Dios, gitudluan mo ako sukad sa akong kabatanon, ug hangtod karon nagasangyaw ako sa imong katingalahang mga buhat. Puna ako sa imong pagdaig, ug awitan ko ang imong himaya. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas.
Sa panahon nga si Herodes mo'y hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias, nga sakop sa parianong laray ni Abias. Isabel ang ngalan sa iyang asawa, nga sakop usab sa usa ka parianong banay. Silang duha nagpuyog dalaygong kinabuhi atubangan sa Dios, ug nagtuman pag-ayo sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak, kay dili naman makapanganak si Isabel, ug siya ug si Zacarias tigulang na kaayo. Usa ka adlaw ni ana, nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan pagkapari atubangan sa Dios, diha sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, napili siya pinaagi sa repa sa pagsunog sa insenso didto sa halaran. Busa misulod siya sa templo sa Ginoo. Samtang nag-ampo ang panon sa mga tao didto sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso, unya usa ka anghel sa Ginoo mipakita kaniya. Nagtindog ang anghel sa tuo sa halaran, diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nalibog ug nahadlok siya. Apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok ni Zacarias, gidungog sa Dios ang imong pagampo, ug ang imong asawa nga si Isabel muanak og lalaki, nganlay siya Juan. Inig katawo niya, magmaya ka ug malipay ingon man ang uban, kay mahimo siyang dako atubangan sa Ginoo. Dili gayud siya muinom og bino o isog nga ilimnon. Sukad sa iyang pagkatao, napuno siya sa Espiritu Santo, ug daghang mga tao sa Israel dad-on niya balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Mag-una siya sa Ginoo, ug makabaton siyag espiritu ug gahom sama sa nabatunan ni propeta Elias. Himuon niya nga ang mga amahan ug mga anak magkauli, ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan, ug ang katawhan andamo niya alang sa Ginoo. Giingnan ni Zacarias ang anghel, unsaon kuman pag ila nga tinuod ang imong giingon kanako. Tigulang na ako ug tigulang na usab ang akong asawa. Ang anghel mitubag, ako si Gabriel, nga nagtindog sa atubangan sa Dios, nga maoy nagpadala kanako aron pagsulti ug pagtaho kanimo niining maayong balita. Apan wala ka motuo sa akong mensahe, nga matuman gayud sa hustong panahon. Og tungod kay wala ka man motuo, maamang ka, dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisaad kanimo. Niining higayuna naghulat ang mga tao kang Zacarias, ug nahibulong sila nganong nadugay siya kaayo sulod sa templo. Sa paggula niya, dili na siya makasulti kanila. Busa nagtuo sila nga nakakita siyag panan-awon sulod sa templo. Ug tungod kay dili man siya makalitok bisag usa ka pulong, misenyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang torno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ila. Wala madugay, nagmabdos ang iyang asawa nga si Isabel, ug gala mobiya sa balay sulod sa 5 ka buwan. Miingon si Isabel, karon mitabang nagayud kanako ang Ginoo, niining paagiha. Gikuha niya ang naghatag kanako kaulawan
atubangan sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga pag-ampo sa katawhan. Ang Dios dili gayud malabuan sa iyang kamanggihatagon. Sa tukmang panahon, itugot niya ang mga pangindahay sa iyang katawan. Masaligon kitang mga muyo kaniya sa pag-ingon. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga bisan taliwala sa kawalay kasiguruan, padayon kitang musalig sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga sama kang Zacarias ug kang Isabel, ang mga kinikanan, mahigugmaong mudawat o pangatungdanan sa ilang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga daghang mga kabatan-unan nga manggihatagong mutubag sa tawag sa pagkapari o pagkarelihiyoso. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang Ginoo moalin sa mga masakiton ug muhupay sa mga himalatyon. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Theopilo kamumot mapayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga sila nga mitaliwan na mahinangpong dawaton ngadto sa kalipay sa Dios nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Ginoo, puna kami sa imong espiritu. Sa ingon, mahinangpon kaming mudawat sa among manunubos, uban sa kalipay ug pagmaya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.